karon padula ko kan tusok do na yung pagkapalahubog re padol re. Tunota. Kani siya lumbaan na mo aning isa ka medya. Gisa mo ka na gurot? Grupo ni okay sa makauna gurot. Boy mo daw ganing sagante. Okay. Abi. Puta sila. Ayaw. Puta pwede daw. Ayaw diri ni. Amo lagi na ron. Diyan na siya. Okay. O kinsay makahurot ala kay mapalahubog man kayo mo. Eh atong tanaw na asa mo kutob. Gamay ano? Kay wasa sa grados ng 500 ron. Oh sige. Sige, bye. Gari mo pitas. 1, 2, 3, go! Pagkano bay puna bay. Ay, may bawal ang usikan. Ayun game ah, sir. Ayaw niyo, sige. Oh. Pumpong pa ni ako. Ay mo. Robert, Sige, wala na. Hapit na mahurot. Daya may lupa tao eh. Ay, puro baso. Sige. Wala. Di mo makadaw ko ng 500 nun. Kaya ka rin, kamari ka rin. Pula pa. Dali yun. Sige, dali ah. Nao, ito na yung kapalahubog mo kayo mo. Sige. Wala na. Hapit na mahurot. Ayaw, may lupa tao eh. Dali ah. Paspasin nyo. Hapit na mahurot ang oras. Wala dyan yun. Sige, wala na. Kamang na. Wala na. Kamang na. Tunag, tungab na. Patay na. Patay na yun. Pili na yun mo. Patay na. Pili. Oh, wala na. Pili. Oh, laba. Okay. Good. Okay. Sila nakadaog guys. Sila nakadaog.